asa magitinuod ani mga higala? Ang Kristyanismo gikan sa Roma, mingkuyanap sa tibuok kalibutan. Makailapon, amo na matun pa Katolik, makailapon, or ang Kristyanismo gikan sa Jerusalem, mingkuyanap sa tibuok nga kalibutan. Be? Kay kung ang mga CFD mo paminawon, gikan man sa nahimo na mahino nilang sentro ang Roma. Ha? Nahimo na hino nilang sentro ang Roma, matupaw gikan sa Roma, mingkuyanap sa tibuok kalibutan ang ilahang pagtuo. Ha? Ha? Sweetik na, di na tinuod. Ang tinuod nga Kristyanismo gikan sa Jerusalem. And you shall be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and even unto the uttermost part of the earth. Sa Jerusalem nagsugod mga higala. Ayaw magtuwa ng CFD kay buto na. Kanunay nilang isentro ang Roma, kanunay nilang isentro ang pari, kanunay nilang isentro ang relihiyon nila o ang simbahan. Mo na ilahanan sa kulto. Oh, isang yaw na gani ang relihiyon, kulto na. Isang yaw na gani ang ilahang pangulo, ang ilahang labaw, isang yaw na gani, kulto na. Ha? Basta relihiyon na mga higala ang isang yaw, kulto na. Kini nga to ang higala ba? Nagpailabya pud ni siya nga doktor. Pero doktor akong tawag kay lubag man og information concerning sa history. Actually kanang iyang gisulti nga ang pagtuo daw sa simbahang Katolika sa Romano Katolikong Iglesia, ang pagtuo nagikan daw kuno sa Roma. Ang question, asa niya na nakuha nga information? Asa niya na nakuha nga tawag ining statements nga para makaingon nga tama ang iyahang pagsulti nga ang pagtuo sa Romano Katoliko gikan sa Roma. O basig siguro basig gipanuhot lang ni iyahang panabot, di ba? Ngano man kay ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug ang iyang kasaysayan gikan mismo sa Jerusalem, from Jerusalem naabot og Antioquia, pag-abot og Antioquia naabot og Asia Minor, naabot og Corinto, pagkahuman na naabot og Roma. Kanya tungod kay wala man gidawat sa Israelita, sa mga Hudyo, ang simbahan na gitukod na Ginoong Jesucristo, mao na nga gibalhin niya sa laing nasod, 21:43, San Mateo, o kanang nasura, mao nang Roma. Roma, Kapitulo 1, versikulo 7, hangtod sa 8, tungod sa pagtuo sa taga-Roma, ang pagtuo na kaylap sa tibuok nga kalibutan. So, kung nato ang tanawon, gipanuhot ni si Pastoy sa iyang panabot. Number 2, katuyuan sa Ginoong Jesucristo nga ipakaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Asa magsugod sa Jerusalem, pagkahuman, naabot og Roma. From Rome, according to St. Paul, nakaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Naabot pa ganit Espanya. Roma, Kapitulo 15, versikulo 24 ug 28. So, from Spain, niabot og Pilipinas ni atong 1521. So, gikan aning panahon na ang pagtuo nga atong nadawat gikan sa mga Espanyol nga gikan pud sa ni Apostol Pablo, nga gikan pud sa Roma, nga gikan pud sa Jerusalem. So, buti pasabot ang Romano Katolikong pagtuo biblical, at the same time gikan mismo sa mga apostol. Ang question kanang inyo toy, asa nagikan? Kung wala siguro Katoliko din sa Pilipinas, di mo kailag Kristo ba? Kung wala Katoliko din sa Pilipinas, di mo kailag Biblia. Tungkol sa simbahang Katoliko, nakailang mo Kristo, nakailang mo Biblia niya. Pagkahuman, napagid mo gana nga daoton ang simbahang Katoliko. Ang switik, kanang ipamugos ninyo nga ang pagtuong Katoliko nagikan sa Roma mo na switik. So, kanang imong argumento toy, switik na. Walang ayaw, kung sa kuwan ba, kung permintihon ninyo na inyong pagka-switik nga manudlo mo, mawag yun ng inyong tawagin yung mga membro kay mabuko man, di ba? Mabuko, mapalpak man ang maong gitawag ug inyong pagtulunan. Mapalpak ang inyong mga information concerning sa pagpamakak ninyo, pagpangdaot ninyo sa pagtuong Katoliko. And lastly, ingon pa niya, usado kuno ka tawag ining kulto kung isentro daw sa pagwali ang maong relihiyon. San Pablo mangani. Wali mahitungod sa relihiyon. Ingon San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Si San Pablo may relihiyon, ug kanang relihiyon na mao nang simbahang Katolika. Si San Pablo Catholic preacher man to. Nya, pagka at the same time San Pablo pari pod. San Pablo nakaabot og Roma, di lang kay si Juan, di lang kay San Pablo nakaabot og Roma, apil si San Pedro. Nakaabot og Roma. Unya, kinsa may kuntuhan? Ikaw? Ay lagi pinas mo na ba? Ang kulto, toy, ana bang magpasakop ka ng pundok na instead of mutuo ka sa mga divine truths with the secular truths, inyo ang lubagon ang kamatuuran, inyong lubagon ang mga information para ipamugos lang ninyo nga tama na inyong panabot. Mo na kulto. Instead of mutuo mo sa Ginoong Jesucristo nga inyong pagtuo,
nagitudlo from Jerusalem na abot og Roma, from Rome hangtod sa tibuok kalibutan. Inyong lubagon himuon ninyo nga naputol, nawala sa Roma, nabalik lang pag abot ninyo. Di ba? Yinabag na. Sa mo na nga naay daghang mga rason nganong gipaabot og Roma. Number one, kasi sa panahon ni Ginoong Jesucristo, ang Roma o ang center of civilization. Kinahanglan i-convert ang maong center of civilization para di na lisod ang pagwali. May tungod sa maayong balita o tinuod man na-convert na after 4th century. Nahimong Christian nation or Christian empire, ang Roman Empire pag-abot sa 3rd to 4th century. Ikaduha, biblical ang word nga Roma or ang nasod nga Roma. Kaniadto pagkahuman pag-abot ni San Pablo, gitawag mo ar mamahimong mga balaan nga iya o hinigugma sa Dios. So, mo na mas labaw na ko isang tuuhan ang nakasulat sa balang kasulatan kaysa ninyo. So, pag Roman Catholic, dili man refer sa race. Kung refer na sa iglesia ng gitugod ni Kristo nga dawata sa Jerusalem ni abot og Roma. Ug tungod sa Roma, mi kaylap sa tibuok kalibutan. So again, ang origin from Jerusalem ug ang nagbitbit ining maong pagtuuha from Jerusalem to Rome mga apostol, particularly San Pedro ug San Pablo. Muna toy pagbasa-basa lagi history. Ayon ang puro story. Tanawa mayabag na imuhang information, mahimo kang katawanan, doktor ka pa naman unta. Di ba? Nya pagkahuman imong literature bagsak. Wala ba nga kung manudlo ta dapat moinom sa taog kining magkapaayo nato nga mawa ang panuhot sa atong panabot. Kay kung ipabilin nato na permanente mahimot ang katawanan sa mga to. Apil sa imong membro kay nanudlo kang mga butang nga dili maoy gilatid sa Biblia ug sa kasaysayan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.